Kaning usa nagtrabaho og restaurant nga namaligya og pizza. Usually kanang dough sa ilang pizza kailangan na siya ipahuway para modako gani, moburot. Butngan biya nagis. Pila na siya ka oras before na nila butngan og toppings, sauce, before nila isud sa oven. Nahuman siya masa sa dough alas 7 sa gabi. Ana iyang boss nga kailangan na og 12 ka oras pahuway para motubo. Tinga siya nga nung iyang boss ni kuha kalit og calculator niya ni type og 7 plus 12 of course equals 19. Tanaw dayon yang boss sa ilang wall clock 19 wala sa relo. Di gyapon ma-drawing yang naong ba. Ana din ang nagmasa sa pizza kani atong commenter nga. Kuan na boss kay alas 7 man karon sa gabi alas 7 sa buntag boss pwede na nato lutoon. So wala ra gitagad siyang boss. Mo tuginan siya nga kanay mong gihimo nga dough karong alas 7 mo abot na nag 48 oras mo expire na siya madaot na siya nga dough. So type na po diyang boss 7 plus 48 equals 55. Tanon sa sarilo. Di na sad madrawing yang naong. Ana na tong commenter nga nagmasa sa pizza. Kuha na boss, alas 7 sa gabi 2 days from now, madaot ang dough boss. Ana yang boss. Yun sa nimo pagkaibaw. Smile na lang daw kuno siya. Di siya ganahan mo explain siyang boss. Di siya ganahan mataktas trabaho. Check the mic and make sure it sound right, boys.